Hayig soon, maayong adlaw ug maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. Gusto ti ka encourage pinaagi sa pulong sa Ginoo. It because mao na ang atong kinahanglan karon. And ang akong i-share sa imo karon makita sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 17. Ana ang pulong sa Ginoo, unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo o kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Kini nga verses ginaingon niya diri ang verse or ang passages ni ginaingon niya nga ang rapture tinuod jud, no? Ang rapture dili siya kanang joke or kanang madunggan nato, no, sa mga tawo, but the Bible says ang rapture gina-emphasize jud niya nga tinuod jud kini. And ang rapture ginaingon niya diri kung atong basahon ang previous verse niini, ang una niya nga bayawon, which is ang katong nga mga tawo nga nangalagad sa Ginoo sa unang panahon nga nangamatay na. Mao to ang una nga bayawon, no? And kita nga mga buhi pa marapture pud ta if naate ka ng pagtuo sa Ginoo. Pagtuo nga dili ka ng half ba, but pagtuo nga tinud-anay diha sa Ginoo. And madalata sa rapture. That's why brothers and sisters, mo na ang kanang question sa imuha karon, mutuo ba ka sa rapture or pag moabot ba ang rapture, ma-feel nimo madala ba ka, no? If ang imong answer is dili or ang imong answer is yes, no, i-maintain ka na. It because ang rapture tinuod jud kayo. And kung ang imong tubag brothers and sisters, ang rapture is dili pa ka ready or feeling nimo dili pa ka mabilong, no, naapata karon sa hope nga situation, it because nabuhi pa ta. That's why ayaw na kanang duha-duha ang imong kanang huna-huna, kasing-kasing. Tuuhin na dyan ang Ginoo. It because naana sa iyahat tanan, wala na kay lain nga pangitaon pa, no, ang pag-serve sa Ginoo igsoon, no, wala siya ga matter sa imong situation, no, makafeel ka og kanang happy ka karon or makafeel ka og kanang kalipay, no, you must remain nga mag-serve sa iyaha. It because according sa scriptures, ang kalipay and ang kanang ginahatag niya sa ato og kanang benefits, no, dili basta-basta. And kini nga pulong sa Ginoo ginaingon niya diri sa verse 17 sa chapter 4 sa 1 Thessalonians, no, ang rapture tinuod. Ang rapture dili siya joke. It because rapture, no, ginagrant ni sa Ginoo sa iyahang mga anak and sa mga tawo nga mutuo sa iyaha. That's why kung wala pa kay pagtuo diha sa Ginoo, I tell you nga tuuhi si Jesus, tuuhi ang Ginoo, tuuhi siya nga siya ang makaluwas sa imuha, no? Ayaw na kanang undang, no, kung mag-serve ka sa Ginoo. Ayaw na kanang pagbalik sa imong karaan nga kinabuhi kung mutuo ka siya. It because naan na ta sa panahon karon, no, nga doon na jud ka ang pagbalik sa Ginoo. Mao na ang kanunay namo nga ginasulti. It because ang pagbalik sa Ginoo doon na jud kaayo. Ang pulong sa Ginoo ginaingon niya sa ato, we must prepare, no, it because ang pag-prepare nato sa pagbalik sa Ginoo mo na ang makahatag sa ato og kalipay. And ang pagbalik sa Ginoo, no, nasi ka nang ginahatag sa ato, no, nga dili ta maka-experience og kanang mga kakapoy, no, naana didto tanan, which is ang ginahatag sa Ginoo sa ato, happiness for eternity, joy for eternity, and even life for eternity. Wala ta niya ginahatag, no, sa life nga naay ka ng kakapoy, wala ta niya ginahatag og kinabuhi nga naata sa kagulanan. Ginagrant sa Ginoo sa ato ang kini nga butang, most especially ang pulong nga rapture sa Bible, kay para dili ta maantos sa kasalanan. No, ang akong i-share sa imo karon igsoon about siya sa rapture. And ang rapture, no, dili siya accident. It because the Bible is clear. The Bible is gina-remind ta niya nga tinuod ang rapture, no. Ang atong pagabuhaton is i-ready nato atong self, no, i-ready nato ang atong kinabuhi, i-ready nato ang atong kaugalingon. It because ang rapture tinuod and kinahanglan nato mga lagad sa Ginoo.